Chapter 6. Ang pagkadautan sa katawhan. Niadtong panahona daghan na ang mga tawo sa kalibutan ug maanyag ang ilang mga anak nga babaye. Nakita kini sa pipila ka langitnong mga binuhat ug gipangasawa nila ang ilang nagustuhan. Unya ang Ginoo miingon, dili ko tugutan ang tawo nga mabuhi hangtod sa kangturan, kay tawo lamang siya. Sukad karon kutob ra gayud sa 120 ka tuig ang ilang kinabuhi. Niadtong mga adlaw ug bisan pagani sa misunod nga panahon, dihay mga higante sa kalibutan. Sila mga anak sa mga babaye nga sama nato ug sa mga langitnong binuhat. Sila mao ang mga bayani ug mga bantugang tawo sa karaang panahon. Unya nakita sa Ginoo nga hilabihan kadautan sa mga tawo sa kalibutan ug kanunay labang hilad ang ilang gihuna-huna. Nagbasol siya nga gibuhat niya ang tawo diha sa kalibutan ug nakapasubo kini kaniya. Busa miingon siya, laglagon ko ang tanang tawo nga akong gibuhat. Laglagon ko usab ang tanang mananap ug mga langgam kay nagbasol ako nga gibuhat ko sila. Apan gikahimutan sa Ginoo si Noe. Naghimo si Noe og arka. Mao kini ang sugilanon mahitungod ni Noe nga usa ka matarong nga tawo. Siya lamang ang gikahimutan sa Dios niadtong panahona kay nagmatinumanon man siya sa Dios. Aduna siya tulo ka anak, si Sem, si Ham ug si Japet. Apan ang katawhan dautan at tubangan sa Dios ug ang kalibutan na puno sa ilang pagkadautan. Gitanaw sa Dios ang kalibutan ug nakita niya nga ngil-ad kini kay dautan man kaayo ang binuhatan sa mga tawo. Unya ang Dios miingon kang Noe, nakahukom ako sa paglaglag sa tanang tawo. Puuhon ko sila sa hingpit kay ilamang gipadagsang sa kalibutan ang ilang daotang mga buhat. Busa paghimog arka gikan sa kahoy nga guper. Buhati kinig mga lawak ug buliti ug aspalto ang sulod ug gawas niini. Ang gitas-on ini sa kagatos og 33 ka metros, 22 ka metros ang gilapdon ug 13 ka metros ang kahabugon. Buhatig atop ang arka ug palabwa kini og 44 ka sentimetros ibabaw sa mga bubong niini. Himuwa ang arka nga tulo ka andana ug buhatig putahan sa kilid niini. Palunupan ko ang kalibutan aron pagpuo sa tanang binuhat. Ang tanan nga anaa ibabaw sa yuta ang mga matay apan magbuhat ako kasabutan tali kanimo ug kanako. Sakay sa arka uban sa imong asawa ug mga anak ug sa ilang mga asawa. Pagdalag laki ug bayi sa tanang matang sa mga mananap ug sa matag matang sa mga langgam aron dili sila mapuo. Pagdala usab sa tanang matang sa pagkaon ug tipiki kini aron inyong makaon usab sa mga mananap. Gituman ni Noe kaning tanan sumala sa hisugo sa Dios kaniya.